sa Treevolution dito sa Mindanao sa Zamboanga Peninsula, target nga matanom ang kapin sa 400 kakahoy karong adlaw. Si Jong Kajon sa detalye. Jong? Medyo kapin sa 3,000 ka mga tao gikan sa lain-laing sektor ang misanong sa awhag sa pagpananom og kahoy dito sa Zamboanga City alang sa Treevolution Greening Mindanao. Ipagayon ang tree planting sa lain-laing mga dapit sa Zamboanga City, ang talon-talon, talabaan o taruksangay. Itanom sa mga participants ang tag 25 ka mga mangrove propagules. Tumong sa din sa syudad na makatanom ang mga participants of 300,000 ka mga propagules. Medyo, nireklamo sa ang mga participants tungod sa gingog mga kakulian. Matod sa mga participants dito sa talon-talon, piniklaro ang dapit nga tamnan sa mga mangrove propagules kay pinigipaagi pa sila sa mga pispan sa wala pa sila kusakay sa tambot paingon mismong sa tamnanan. Igatak lang magsugod unta sa ang tree planting activity sa alas 8:30 apan nakitaan pang nagsinya ang mga participants mga alas 10 sa buntag. Sa sulo, natapos sa sulod sa 30 minutos ang tree planting activity subay gyapon sa Treevolution. Sa Zamboanga del Sur, ipanguluhan sa 1st Infantry Tabak Division o sa provincial government ang pagpananom o 100,000 ka mga seedlings sa kahoy o fruit trees. Itanom ang mga seedlings sa 15 ka mga site sa Zamboanga del Sur o sa mga site sa Pagadian City o sa laing siyam sa mga lungsod. Sa Zamboanga Sinugay, itanom ang 35,000 ka mga rubber trees seedlings o 67,000 ka mangrove propagules. Mencho? Salamat, Jong Kajon, reporting gikan Pagadian City.